Amahan gipatay ang kaugalingong tulo ka mga anak ug ugangan nangayo pagpasaylo sa wa pa magpakamatay. Si Edwin Castañeda sa report. Amahan nga gidudahang adik nidunggab patay sa tulo ka mga anak nga nagedad og 6, 4 ug 2 lakip sa iyang ugangan didto sa sitio Mataga, Panalipan, lungsod sa Katmon, Sugbo kagahapon. Ang suspect na si Eric Figes naghikob sa sabdayon human sa paghimo sa krimen pinaagi sa pagdunggab sa kaugalingon. Nahitabo ang insidente ato sa adlaw na tawhan sa anak ni Eric nga si Stephanie, ang 6 anyos nga bata nga nag-birthday ni atong higayuna. Matod ni Joseph Vermulat ugangan sa suspetsado nga 1:30 sa hapon kagahapon, ilang gisugo ang nag-birthday nga si Stephanie sa pagtawag sa iyang amahan aron maniudto. Apan wa na kini mabalik, mao nga ilang gisusi ang balay sa suspect og nakita na lang nila nga si Stephanie nga nakadugo na. Base sa investigasyon sa kapulisan, giingong giuna pagpatay sa suspect ang laing duha ka mga anak niining sila John Eric, 4 anyos, Erica, 2 anyos, ug dayon si Stephanie, 6 anyos. Gidali sa pagtabang sa apuhang si Imelda si Stephanie apan gidunggab sad siya sa suspetsado. Si PO3 Benavala sa Katmon Police ningon sa suspect ni butyag sa kapulisan nga magkamitan si Eric og drugas, usa ka anggulo nga susihon pa sa kapulisan. Kini si Edwin Joseph Castañeda alang sa Sun.Star, Pilipinas.